Birthday sa akong pag-umangkon karon. Then akong gikuha na ang cake. 2 years old na siya, si Cyrus. Then nagpalit po ko og regalo sa iya. So guys, please watch and subscribe to my YouTube channel. Nagluto na po sila sa taas sa bukid. Puri mong balay muni yang kay lalaki man ang akong pag-umangkon katong magsuon ako nga laki ba din gibulagan siya asawa kay ang bayi is namin yung uglain mura magnaminaw mura magnamingaw ang amuang mura mag ako kasabon actually November 1 ang iyang birthday dayon ihangak naman hinuong ko ani wag na may lami istorya na Barbie dili joke lang yang cake nindot kayo. Pasalamat na ako ni Ma'am Laga sa Kulambugan Lano del Norte, nakahangi ako sa iyang cake garon. Thank you Ma'am Laga. Rama, regalo. Loh, sana. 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 Oh. Sige na, mga una. Ay mo, uli, banti pa ba na sinagbukid ma? Manuhi po si Ipe? Magsay sa Ipe? Pila kili mo ah? Oh. Sige, go. Hatag na ko ni mo. Wah! Wah! Bagus sa sunod ang bagya. Yeah, bre. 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 Yeah, bre. Nagready na po sila kay mga anak. Ito. Okay, bre. Bre. Nina na. Wah. Waduh. Wah. Udah boy. Happy. Gali ang cake adi plaster sa ning cake nato. Okay, kasi birthday to you. Hindi usok kayo. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sa manuwi mo kay lakan, oy. Iyang cake pa, wala lagi gidagkutan. Ay, nakuan. Ana na. Wala siya fountain. Oh, nautdan og fountain. Ano kandila man po. Ni. Bagkutan na siya, blue. Kabalo na ba na siya mo blue? Sige, sige. Happy birthday to you. Sige, kwanto dong? Liyo pig eh. Ito yung pig dong. Malik pig. Sige dong, hupa dong, hupa. Happy birthday. Birthday to you.
sige, Blue. Sige, tayo pa. Tayo. Tayo pa man. Ikaw man, sabay man. Hilak. Sige na. Ikaw na. Doon, ikaw na. Hindi na kumukhaon kay... Sige na, dungan ta. Kaon ko. Sige. Dungan ta, pe? Apoy, di na pagbago. Saging na ko. Marjan. Pe, ano masasabi mo, Pe? Thank you. Asa ka karon? Magsaysay. Magsaysay? Ano ba? Sino, John? Tawag ko silang umot si Rel Umar. Ano to? Kumukhaon, saging na kung sudan, oy. Saging. Hindi na siya mukha. Marjan. Okay lang. Marjan. Ma, nakakaon na ni mga ire? Agwapa yung ka ikaw, eh. Agwapa yung ka, ayaw ba?